na mga ala na ni. Ano ko? Ikaw ay ana sa kong likod. Sige, ana. Oh. Sige, dupa na. Dupa na diyo. Ano ba? Dupa ba? Tarong mo. Tadadan! Tadadadan! Okay, sakit ka. Nag-record time na ni. What's up mga hitsuraan, mga choy og chay? Welcome back to Hitsuraang Kulisaw YouTube channel again. Today, it's another day, another vlog. What the What? Today guys, we're going to buang na pamitag. Tisa. Wait guys. Kabuang hapit pa ko makalakaw nga naitag. What? Today we're going to Disney Sea. Alright, so ubanimin ninyo guys sa mga laag karon. Mora ni adlaw nga nindot og weather before mi mauli. So amo na lang gi-grab ang opportunity to laag bahalag way kwarta. Malo lang mi sa mong kauban. So tara guys, enjoy. Mga tao dire gusto mo akong pawadon tanan. So inani ka busy dire guys no, pag may narang rush hour guys. Init na kayo mga ulo. Kalit ring panumbag kalit dire ron. Kinayo mo ani pinaka constant na no. Tarapit ba ding? Si Sir dire. Disneyland guys. So banimin nyo guys, dapat mag-enjoy po mo sa ako ang video. Let's go! We're back again. So mulinya mi guys, kay kailangan mulinya dire. Daghang kay mga tao dire guys. That is right. Thank you. Mo na ilang price dire guys na. Wala court. One day pass lang guys. 少々お待ちください。今日は英語で大丈夫ですか？はい、ありがとうございます。英語失礼します。 So ako na sunod guys. Usapod ako. ありがとうございます。いってらっしゃい。 Just got our ticket guys. Tagaan may map guys no. English map ni siya guys. Hindi pass lang sa amin guys. Wala man may passport so dili may ka-discount. Tara. What's up guys? Nakasulod na mi guys no. Pero bawal daw ako ang tripod. So maghulat lang tag sitahon tag balik. Nana may susulod. Let's go. Sa buwang eh. Nana may dire sa Disney Sea guys. Mao din ni Disney Sea dire guys. Mao ni musugat sa imo nga. Tara guys. So guys, manulod na mi guys. Murag init naman kayo dire dapita. Indot po siya guys. Pang profile picture sa iyang Facebook, pa cover photo. So dire mo picture man eh.
ko na ang sunod ani. So guys, sakay din may journey to the center of the earth. Hantod gabi mi guys. Panimin ninyo guys. Ano sa'yo mong feelings siya? Kalibangon ko. Ano sa'yo may kasulti nat? Dala niyo yung pamilya ka nat. Next time. Ipangutanan niya sa mga amigo guys kung sa akong kauban kung sa oras ang show dire. Palandong sa ko guys kay murag init man kaayo guys. Aris ako sa kilid-kilid guys. Samutag ka ito man eh. Dali, ano sa'yo balita rito? Alas 10:45 daw. Alas 10:45 ang show. Alas 10:45 ang show. Tunod na nakaparehas na show. Alas 10, alas 2, sobras pa. Nya walay trapal dira, init kayo. Kamuha sa mga ticket free pass. Ako ka ng ride para sa mga ride ni kanya. Para dali ra. Hala, inat na ba di? Hello, good morning. Anyo? Isa man Kung trapo. Tapos laway na hulog oh. Nami karon sa grease guys no. So mao ni mapa guys no, mao ni ang mga gamiton para makita na mo ang treasure. Ate marunong ganun daga ba eh. Video. Ate bas video. Dago mo. Gi stolen ko an may guys no gi Ikuan mi, shutter speed. Lagi kapit abi choy-choyan mi ba. Ginapicturan mi nila. Malin do ako. Ginapicturan mi guys. Sabot lang sa mi. Where's the entrance? Exit. Dili ta? So mukha may free pass guys, marag ngit-ngit kay dire guys. So dita makita ay. So ang among sakyan guys, ang pangalan kay Journey to the Center of the Earth. What the Nay tao dira sulod. Oh. So wala gid ticket ang card. Wala naman siguro. Huy, ngano mo ka? So inanaon ra de guys. Dita magbinogo guys no. mga ignorante guys, nulod og kuan ko ticket para lugaw. Kina mo ang kuan, manay boss dak og ilong. Istorya eh. Istorya eh. Akin eh, mao ni si kuan. Si boss. Boss ni. Gopo pwede oh. Ay, gapo yo. Dara gapo yo. Dara gapo. Agi kare na ginito yo yang pagka-photographer mga Gopo rin ko. guys, kita man eh guys. Na ako itano string no. Ako na snap siya tanawa. Malit sa mig-am guys, kay murag gutom na kayo. Wapay tarong kaon ganyan, wapay tarong tulog, wapay tarong kaon, so malit may makaon diri. Hotdog ay brato raman, so palita. Isura ning way cameraman guys. Ay, mga boss mo ganyan akong kuya god. Oh. Mga boss man eh. Hindi mo gani to camera. Natatay yung nanay oh. Nag-date po dere. Saan pa si Kapil oh? Lagi tagano ba di? Ayo. Gani, di na madlo kay. Sa ako ang future girlfriend day no. Sa ako ang future wife day. I hope pareha taan niyo. Nanay og si tatay ba. Date sila, abot sila di ko under eh. Date sila. Suya ko na tatay og nanay da. So sa akong future wives, may ta maka-date pud ta nga tiguang na ta. Labi dia, ngayon kay kamad eh. Pwede na ka balas kanyon. Bakit cute? Ikaw. Pa-picture, oy. Lingaw kay ang bata guys. Naligo ang bata guys. Ay God!
I got lesson. I got excellent. Mali pole dancing guys. Bayot. Bayot imo. Nay karang di pasayron jeep na. Padre yan, Nya. malingkod ang driver. Asan driver ani? Dire malingkod. Nya asam sumudagan ka ni mura di kasaligan. Mo man til mo ginam dagan mo tuyok naman ni. Pwede ni sakyan ba di? Sige sakit daw. What's up mga kaigat? Ito nakabidyo eh. Likod yo. Nakabidyo eh. Okay lang daw, atagong ba? Okay, ingko din na. Tadi oh saka na. Ngi nasuya. Kunya na. Ngi nasuya. Wala kabano ka. Bawa. Kumain na niya mo ang ginapatanaw guys, mga lami kayo, mga lamion ba? Shades pa, klaro kaya sa din tanaw. Kung kaon na kasi no, pasmo ko na. Init kayo. Linay. Linat ba Gwapo kang trainer guys oh. Sakay tanaw ba dito? Yo, kita na ka sa babae, gwapo ko na kay ka. Kita mo lang John Wick ni kita ka na. John Wick, kabaliktaran ni John Strong. John Strong. Wow, nice joke. Uy, Nice tatawa joke. yun. Iwa mo ka ni-react. Nice joke. Nanda kurikong. Nang kurkong. Lingkod na kay. Kita ko kapapot sagod ba di kay nagpahilo na pa ang vlogger dire. Pasa na ni. Naam lagi tatanan dire, oh. Gwapo kita. Gwapo yung ko. Ikaw may nakadag gwapo niyo. Siyempre. Kawaii laugh challenge. O tayo mo ikasulti sa Tide. Ano may istorya niyo mo sa lag? Mani, daw na ko sa. Sama na. Ako lang. Liinan. Liinan ni mo. Liinan din. Atap sa. Guys, kailan mo ni Stella guys? Daraw nakita na kinamo ang code name ni Kon. Diay kalmar mo gayo sige mag Wala na. paniid. Kanta naman. Usa naman nga grabe naman sa speed ni. So guys, nasuguan na nga mo ang amigo guys Wala na. naman boss. Mo na mo sakyan pa dong uli guys. Oh. So guys, gikasabaan na sad mi guys kay nang nakka na sad mi aning bato dire, bawal daw na pud. Wala pa kita ka pusing, bawal na daw dito. Bayot. Seryoso mo kay picture katawa-tawa pud. Abot na. Ano mga ala na ni? Kan ako. Ikaw ay ana sa kong likod. Sige, ana. Oh. Sige, dupa na. Dupa na di ba? Ano ba? Dupa ba? Tarong mo. Tadadadan. Uy, oh, sakit ka. Nag-record time na ni. Mga to guys na ako may na-prank sa ako ang prank. What the